Genesis chapter 30. Ang mga anak ni Jacob ug ang iyang pagkaadunahan. Ug sa pagtan-aw ni Raquel nga siya wala makahatag og mga anak kang Jacob, nasina siyang igsuon nga babay ug miingon siya kang Jacob, hatagi ako og mga anak kay kun dili mamatay ako. 2. Og si Jacob nasuko batok kang Raquel ug miingon siya, ilis ba ako sa Dios nga nagtungina gikan kanimo sa bunga sa imong tiyan? 3. Og siya miingon, ania karon ang akong ulipon nga babaye nga si Bilha, ipunan mo sa paghigda siya aron magaanak siya sa ibabaw sa akong mga tuhod ug ako makabaton usab og mga anak gikan kaniya. 4. Og iyang gihatag kaniya si Bilha nga iyang ulipon aron maasawa, ug si Jacob mitipon sa paghigda kaniya. 5. Og nanamkon si Bilha ug nag-anak kang Jacob ug usa ka anak nga lalaki. 6. Og miingon si Raquel, gihukman ako sa Dios ug gipatalinghogan usab niya ang akong tingog ug ako gihatagan og usa ka anak nga lalaki. Tungod niini ginganlan ang iyang ngalan si Dan. 7. Og nanamkon pag-usab si Bilha ang ulipon ni Raquel ug nag-anak siya sa ikaduha ka anak nga lalaki kang Jacob. 8. Ug miingon si Raquel, sa pagpakiglayog nga hilabihan nagpakiglayog ako sa akong igsuon nga babaye ug nakadaog ako. Ug gihinganlan ang iyang ngalan si Naphtali. 9. Ug sa pagtan-aw ni Leah nga mihunong na siya sa pagpanganak, iyang gikuha si Selpa nga iyang ulipon nga babaye ug iyang gipaasawa siya kang Jacob. 10. Og si Selpa nga ulipon ni Leah nag-anak kang Jacob ug usa ka anak nga lalaki. 11. Og miingon si Leah, palaran, og gihinganlan ang iyang ngalan si Gad. 12. Og si Selpa ulipon nga babaye ni Leah ug nag-anak og usa ka anak nga lalaki kang Jacob. 13. Ug miingon si Leah, malipayon ako kay ang mga babaye magaingon kanako nga bulahan ako, ug gihinganlan ang iyang anak si Aser. 14. Ug miadto si Ruben sa panahon sa ting-ani sa trego, ug nakakaplag siya og mga mandragora sa kapatagan. Ug iyang gipadala kini kang Leah nga iyang inahan. Unya miingon si Raquel kang Leah, hatagi ako, nagapakiluoy ako kanimo sa mga mandragora sa imong anak nga lalaki. 15. Og siya mitubag kaniya, jutay da bang butanga ang pagkuha mo sa akong bana? Unya kuhaon mo usab ang mga mandragora sa akong anak? Ug miingon si Raquel, busa makahigda siya uban kanimo karong gabi tungod sa mga mandragora sa imong anak. 16. Ug mipauli si Jacob gikan sa kapatagan sa pagkahapon, ug migula si Leah sa pagsugat kaniya, ug miingon kaniya, iponi ako ug ako sa paghigda. Kay sa pagkamatuod, gisuhulan ko ikaw sa mga mandragora sa akong anak, ug siya mitipon sa paghigda kaniya ni adtong gabiuna. 17. Ug ang Dios nagpatalinghog kang Leah ug nanamkon siya,
ug gianak niya kang Jacob ang ikalima nga anak nga lalaki. 18. Ug mingon si Leah, ang Dios naghatag kanako sa akong balos, kay gihatag ko ang akong ulipon nga babay sa akong bana. Tungod niana gihinganlan ang iyang ngalan si Isakar. 19. Ug nanamkon si Leah pag-usab ug gianak niya kang Jacob ang ikaunom ka anak nga lalaki. 20. Ug mingon si Leah, ang Dios naghatag kanako og usa ka maayong bugay. Karon mutipon kanako ang akong bana kay giangkan ko siya og unom ka anak nga lalaki. Gihinganlan niya ang iyang ngalan si Zabulon. 21. Ug sa ulahi nag-anak siya og usa ka anak nga babay ug ginganlan ang iyang ngalan si Dina. 22. Ug nahanumdum ang Dios kang Raquel ug iyang gipatalinghugan siya ug iyang giablihan ang iyang taguangkan. 23. Ug nanamkon siya ug nanganak siya og usa ka anak nga lalaki ug miingon siya, gikuha sa Dios ang akong kaulaw. 24. Ug gihinganlan niya ang iyang ngalan si Jose. Ug nag-ingon siya, si Jehovah magadugang kanako og usa pa ka anak nga lalaki. 25. Ug nahitabo nga sa pag-anak ni Raquel kang Jose nga si Jacob miingon kang Laban, papahawaa ako aron ako moadto sa akong kaugalingong Pinoy-anan sa akong yuta. 26. Ihatag kanako ang akong mga asawa ug ang akong mga anak nga tungod kanila nag-alagad ako kanimo ug tuguti ako sa paglakaw kay ikaw mahibalo sa mga pag-alagad nga gialagad ko kanimo. 27. Ug si Laban mitubag kaniya, kun nakakaplag ako karon og kaluoy sa imong mga mata, pabilin ka, kay hingmatngunan ko nga ginapanalanginan ako ni Jehovah tungod kanimo. 28. Ug miingon siya, itagal mo kanako ang suhol mo ug ihatag ko kanimo. 29. Ug siya mitubag kaniya, ikaw nahibalo kung unsa ang pag-alagad ko kanimo ug kung unsay kahimtang sa imong kahayupan nga diri kanako. 30. Kay diriyot pa ang imo sa wala pa ako makaanhi ug misanay sa dako nga panon ug gipanalanginan ka ni Jehovah sa bisan diin ako moadto ug karon kanus man ako magatagana alang usab sa akong kaugalingon nga panimalay. 31. Ug siya miingon, unsa bay igahatag ko kanimo ug mitubag si Jacob, dili ka maghatag kanako og bisan unsa. Kung buhaton mo kini alang kanako, magabalik ako sa pagpasibsib sa imong mga karnero. 32. Muadto ako karon sa tanan mong panon sa mga karnero, nga magalain ako sa tanang kahayupan nga kabang ug sa lain nga bulok. Ug sa tanang kahayupan sa bulok nga maitom-itom, sa taliwala sa mga karnero, ug sa mga kabang, ug sa laing mga bulok sa taliwala sa mga kanding, ug gikan niini mao ang akong suhol. 33. Niini magatubag alang kanako ang akong pagkamatarong sa panahon nga moabot kanako ang suhol ko sa atubangan mo, ang tanan nga dili binugkan ni kabang sa mga kanding ug sa bulok nga maitom-itom sa mga karnero nga hikaplagan mo kanako pagaisipon mo nga kaliwat nako. 34. Ug miingon si Laban, tan-awa, matuman unta sumala sa imong gipamulong. 35. Ug gilain niya niadtong adlaw ang mga laki nga kanding nga binugkan.
ug mga kabang, ug ang tanang mga kanding nga bayi nga kabang ug lain nga bulok, ug ang tanang mga kahayupan nga may jutay nga kaputi, ug ang tanang mga maitom sa taliwala sa mga karnero, ug gipipiyal kini sa mga kamot sa iyang mga anak nga lalaki. 36. Ug mipanaw siya sa tutulo ka adlaw nga paglakaw sa taliwala niya ug ni Jacob. Ug si Jacob nagpasibsib sa nahibilin nga mga panon sa karnero ni Laban. 37. Ug mikuha si Jacob og mga magagmay nga sanga nga lunhaw sa alamo ug sa avellano ug sa kastanyo ug iyang gipanitan kini sa mga panit nga maputi ug gihimo nga makita ang kaputi niadtong mga sanga nga magagmay. 38. Ug gibutang niya ang mga sanga nga magagmay nga iyang gipanitan didto sa atbang sa kahayupan sa pasungan nga paimnanan, diin na nagpangadto ang mga panon sa karnero sa pag-inom, ug sila nanamkon sa diha nga nangadto sila sa pag-inom. 39. Ug nanamkon ang mga panon sa karnero sa atubangan sa mga sanga nga magagmay, ug ang mga panon sa karnero na nag-anak sa mga karnero nga mga binugkan, mga kabang ug mga napisikan sa nagkalain-laing mga bulok. 40. Ug gilain ni Jacob ang mga nating karnero ug iyang gipaatubang ang mga nawong sa mga panon sa mga karnero ngadto sa mga kabang ug sa tanan nga maitom sa panon ni Laban. Ug iyang gilain pagbutang ang iyang panon ug wala itipon niya uban sa mga karnero ni Laban. 41. Ug nahatabo nga sa diha nga nanamkon ngani ang mga sundanon nga mga karnero, ginabutang ni Jacob ang mga sanga nga magagmay sa atubangan sa mga panon sa karnero didto sa mga bato nga kinalutan, aron nga manamkon sila sa taliwala sa mga sangang magagmay. 42. Apan sa manganha ang mga panon sa mga karnero nga maluya, wala niya ibutang kini, mao nga ang mga maluyang karnero iya ni Laban, ug ang mga sundanon iya ni Jacob. 43. Ug midako ang tao sa hilabihan gayud, ug dihay daghang mga panon sa mga karnero, ug mga ulipon nga babayi, ug mga ulipon nga lalaki, ug makamelyo, ug mga asno.